Taliwa sa pagpamomba nga nahitabo sa katedral sa Jolo, Sulu ang mga PUJ o tricycle drivers gipahibaw sab sa opisyal sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa angayan nilang himuon aron makatabang sa pagpugong sa kalihukan sa mga teroristang pundok. Giauhag ni Director Eduardo Monte Alto Jr. sa LTFRB7 ang mga driver sa pagtaho dayon sa kapulisan kung dunay mga tao nga kadudahan og mga lihok. Pipila sa mga ilhanan mao ang mga tao nga gustong mutusik og kasamok, lihukan og dili makaharong og tutok. Gipakita sab ni Monte Alto kinsa usa ka retiradong sakop sa militar ang matang sa mga bomba ug kun asa kini taguan sa mga terorista. Iyang giauhag ang mga driver nga itaho dayon kung dunay dakong bag nga makit-an inay nga mga has sa pag-abli niini. Kung asa dapit mulingkod pwesto. Pananglitan pwesto siya dito sa likod dapit kasagara sa jeep. Kay aron dali siya makaambak